Asa naman mo ron? Hapit na Pasko, December 25. Karoon sana karoon. December 11, ilang days na lang, pila na lang ka-days. Magpapasko na. Asa naman mo ron? Sige, gyapon mo babuyag sa inyong mga ginikanan. Smokin. Sige, gyapon mo babuyag. Makitaan ta mo, kay talon ta mo sa kalasangan. Birahon ta mo. Bisag 10 oras na sa gabi, sige gyapon mo pilag. Bantay-bantay lang yun mo kung makitaan ta mo. Kay basig December 25, di na mo makitaan sa inyong mga ginikanan. Kay sige mo pasaway, sige lang mo pabuyag. Sa maglantaw lang yun mo kay andam-andam na yun mo, makitaan ta mo. Kuhaon ta mo.